Usa sa pinakadakong regalo nako mao ang kinabuhing pobre. Mao man gud nagulman ako kung unsa akong pagkatabo karon. Ligon apan mobati gyapon og kaluya. Bisan pa man sa kadaghang bangandoy nga wala pa makaabot. Papasalamatan gyapon sa Ginoo. Kung unsa man ang naanak ko karon. Lahi-lahi man tawag panantaw kung unsa ang kalampusan para sa atoa. Apan ang tinuod nga magmalipayon mao ang tawo nga mapaubsanon ug mapasalamaton.